Ang Central Visayas nagatubang karon sa suliran sa pagsaka sa inflation rate nga base sa latest data sa Philippine Statistics Office, Mayo ning tuiga miabot na sa 10.8% ang inflation rate sa rehiyon. Nakanayon si Cebu Governor Pamela Baricuatro nga tataw dinhi sa lalawigan ang epekto sa inflation sama sa pagsaka sa presyo sa mga palalito, ilabi na kay kadaghanan niini giangkat pagikan sa ubang lugar o nasod. Apan ang mga ekonomikanhong panghitabo, matud sa gobernador nakaapekto sa daghang mga sektor, ilabi na sa agrikultura. It's been going on. Actually, not only that, we have been giving out mga seedlings, we've been giving out livestock, kanding, baka, kabaw. So, nanghatag na tractors. And then, of course, we're also fixing the water system nato sa probinsya. Isip tubag sa maong suliran, ang Cebu Provincial Government mipasiug daw mga solusyon nga makatabang sa pagpaminos sa mga epekto niini, pinaagi sa pagpaligo ng pagsuporta sa mga lokal nga produkto. Usa sa mga proyekto nga gipatuman na karon mao ang matag semana nga People's Market nga makit-an sa gawas sa Capitol Building sa Cebu City. Dinhi, nagtigom ang nagkalaing-laing mag-uuma og nagtukod og mga pwesto diin ilang gibaligya ang ilang mga ani nga kapilian sa mga customer. Bukas ang People's Market matag Miyerkules hangtod Biyernes kada semana. Oh, mas nindot siya kay kuan siya dag-an og kanang customer niya kanang basta dili lang pud ka taas og presyo. Oh. Kung ang imong presyo i-level lang pud nimo sa retail price sa carbon, ang tao dili na mo ato or mo less ka o 5 to 10 per kilo. Sumala ni Amor Cabilis, ang People's Market dako kayo og natabang sa padako sa ilang halin. Ilabi na nga walay bayad ang ilang pag-display sa ilang mga produkto. O, ang among tubig lisod pero maka-provide raman sad may para kuan kay dili man ni siya buuanan. Samtang ang laing vendor nga si Carmelita Gasibay, miingon nga ang maong programa dako sa dog natabang sa pag-establish o kita pinaagi sa pagbaligya sa mga lokal nga utanon o prutas sa syudad. Ang kanarang amo ang mga okra kuan ana ra. Dali kayo makuha. Ang dali ra makuan. Kini si Kathleen Grace de Hirok, HNUcom intern alang sa MyTV Cebu.